Mga backpacks ug payong pipila lang kini sa idili atol sa dagkong kalihukan sa Bisperas ug kasaulugan sa Fiesta sa Dakbayan sa Talisay. Samtang klase sa pampublikong eskwelahan suspensohon atol sa Fiesta. Ani ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Yaslan gahapon sa hapon ipagawas og memorandum si Talisay City Mayor Samsam Gulyas pagsuspenso sa mga klase sa elementarya ug high school sa pampublikong eskwelahan. Karong Biyernes, Oktubre 14, ang bispera sa dakong fiesta sa Dakbayan. Gipadayag sa giliwatang memorandum sa mayor nga nagkasabot sila sa Talisay City Division alang sa class suspension. Kiniusab human sa duha ka tuig nga wa nakapagayad og mga kalihukan tungod sa pandemya. I've talked to DepEd na i-suspend lang nato ang classes for October 14 before the fiesta, the day before the fiesta, para makasimba ang mga bata o makaprepare for the Hala Dinasal Festival. Dinhi sa dakong hawanan sa Talisay City Central School ug sa Talisay City National High School, ipahigay ang duha ka mga dagkong kalihukan, ang Hala Dinasal Festival ug concert karong Biyernes ug Sabado. Usa sa gisiguro sa kapulisan, kabomberuhan ug disaster team nga way mga mosalmot ug mosaksi nga makaduol sa mga school buildings aron kalikayan nga dunay mawa sa mga gamit sa eskwelahan. Gipaniguro usab nila nga di mahitabo ang kagubot bisan pa sa pagdasok unya sa mga mananaway nga gibadabanang moabot sa kapin 5,000. Gani aduna nay gipagawas nga guidelines ang Talisay City Police. Ato ang nasabutan is no wearing of backpacks, no caps, walay kalo ang nasa sulod. Then wala tay no t-shirts for identified for fraternities. Then nanasad tay coordination with fraternities nga naa sila'y marshal nga naa sa entrance nga motabang pag implement ani nga guidelines. No umbrellas inside. Only transparent raincoats ang gamiton sa sulod if ever mag-ulan. Then kinisad kining mga sharp objects, any contrabands, firearms, knives or other mga pointed objects dili allowed inside. Gahapon gipaubos na sa briefing ang kapin sa usa ka gatos ka mga dugang puwersa sa kapulisan. Sila mo'y mopasiguro sa kahapsay ug kalinaw sa sud ug gawas sa simbahan ug sa mga nagkadiang lugar nga paygayunan sa mga kalihukan. Sama na lang sa Poblacion Park, sa Nataran sa Talisay City Hall ug sa Poblacion Sports Complex. Daghan man kayo ang kanang peacemaker, kanang mga pulis, nag-augment kog pulis. Daghan kay pulis, daghan kay tanod. Wa gyud kuan, wa gyud nakahuygo kanang mga prat sa mga batanon, wa gyud nakahuygo kay daghan man kayo kuan. Yeah. Okay ra gyud. Gipaybaw raw usab sa City Toda ang pipila ka mga dan nga sirad-an alang sa foot procession o sa street dancing sa Hala Dinasal Festival. Lalakip na usab si gipangandaman ang traslasyon ug mas alas 2 sa hapon alang na sa pagpangandam usab sa fluvial procession sa Biyernes sa buntag. Diin gisabutan nila nga kun pila lang sa 140 ka mga motorbangk ang abot mosalmot sa fluvial procession ang tugutan nga makakuyog. Kay mato ni Kapitan Alisna nga gisiguro usab nila nga di mahitabo ang traffic diha sa kadagatan aron kalikayan usab ang mga disgrasya. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.